Uy, ari diri nay paminaw ba? Kay wata kay bawog basin mo balik ka atake yung mga army karon. Ay ganduklon kay gibumbahan na to nato. Tigok na to. Karon na nada diri sa video na to. Nga to diri sa mission area na to. Ang atong target dito. Nandan nga pangandam na to tarong kon. Ang mga explosives dapat na ana, dam ng tanan with kids, radio communicator. Ug ang ato ang mga bala dapat na natanan. Klaro? Yes, sir. May makalupik sa tang armas, boss. Tama day. Aga karon. Okay, dudol na to sa ilang kampo. Pag hinahinay na sa ani nga dapit, kay wata kay ba sila na po yung magatang nila. Happy ninyo? Okay. Sa tagsa na tagpadong nga to. Happy? Happy, sir. Ay, ganda noy. Kay basin may go ka diha. Bigo kanila. Ay ganduklon. Bigo. Kapten, natatalian ka. Boom! Come on!
Freemake! Tago! Status. Fedex! Lon! Saan sa ilong? Agato ko ba nga mata na Lon? Sa Lon na bilin! Sibat boss, kibakapan ka ako rin bahala diri! Captain! Captain! Help me! Cap! Help me! Cap! Hang on, Dad. Lieutenant Robert! Let's attack! Roger! Okay, just stay there! Go! Get over! You must live! Down! Just stay here and back up me. I will attack. Oh shit! Ah! Go! Go! Coming up! Usahawan ni sir. Ay nagdagan kay sakpa na kay ka. Dagan ka? Dan ka lang! Ha! Dan ka lang! Der! Sa impyerno ka na! Buset! Pistay awal bala! Set! Surrender or die. Kung surrender. Adik ka mo surrender. Die. You must die. Missions complete. Nakawantay ka, may military ka, sir. Sa boss, kung nato sila boss. Hey, sir!
Sama na, ato sa ngon. Ay gadluklon kay gibumbahan na to nato. Tigok. Lasa. Lights, camera, action. Oo, Noy. Ay, camera, action. Ano? Lights, camera, action. Ang Tiras. Laban sa may bala eh. Sama na, mana mo ingon ka nga. Kuan pinabutang na to nga, pinalabay ka, pinanganab. Kuon, pinanganab na pinabutang na to ko dito. Ngay. Sige, sige. Okay na, sige na. Okay, okay. Kita kaya 5 na, Noy. Kamera. Action. Ato pikas. Lights, camera. Action. Okay. Kamera. Action. Kasi na jupil ko. Pusi. Ito kay Usi, lolo. Pusi nga pusi. Last. Kamera. Action. Kani nga pusi kay muda nila tinang Robert. Kani nga pusi pistola, handgun kay muda ni Lieutenant Dave. Sige, sir. Handgun kay muda ni Lieutenant Jupil. Diba nga ako handgun yapon. With mini handgun. Kamera. Action. Pangkakadaanin yung mga gamit. Di, kanay mobil. Kilik. Kamera. Action. Gaya na morot mga ramya, boss. Kamera.